Mas gipakusgan pa sa PNP Highway Patrol Group Region 11 ang ilang kampanya kontra sa dili otorisadong paggamit sa ubang motorista og blinker ug wangwang. Ani report ni Kent Abrigana. Gipaunong sa mga personahe sa PNP Highway Patrol Group sa Davao City ang usa ka pickup truck sa may Quimpo Boulevard sa Talomo, Davao City. Kinitungod sa mga nakakabit nga blinker sa maong sakyanan. Atong nakuhaan ng isa ka sakyanan, and then atong isyuhan og confiscation receipt para na sa kopya nga atong na-confiscate. So sa second offense, we will charge the sa motorist para sa iya. Gipahunong sab kining motorsiklo tungod sa gikabit ni ining nga sticker nga logo sa PNP HPG. Ana sa unong kasakyanan ng ilang nakuhaan og blinker ug uban pang gamit nga bawal ikabit. Ang van drivers medyo hinay ang mata, and because of this dazzling and because of this unnecessary lights nga ilang ma-encounter when they are in the highways, medyo masilaw sila sa maong mga suga. Matod sa HPG, mobalor sa 5,000 pesos ang silot sa bisan kinsa nga madakpan nga milapas sa Presidential Decree No. 96 kung asa nakalatid nga pwede mo gamit og blinkers, mga truck sa bumbero, ambulansya, NBI ug LTFRB ug 5 ka pinataas nga mga opisyal sa nasud lang o gamiton lang kung adunay emergency. Matod sa PNP HPG 11 nga sa Davao City, kasagaran nga madakpang milapas niini mga gikan sa gawa sa Davao City. Samtang gibutyag sa bagong Regional Director sa PNP Highway Patrol Group sa Davao Region nga si PNP Colonel Reynante Reyes ang iyang mga plano ug tutukan niya mga problema sa rehiyon. Davao City is known to be a very disciplined place. Nakita nato nga we should not be complacent also na dili nato ma-implement ang atong mandate diri sa atong Highway Patrol Group, especially kaning atong mga isolated occurrence pag-abot aning atong mga stolen motor vehicle. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.